mga kamaster. Muna sa kaon na guro mga kamaster kay akong pulungan mga kamaster. Medyo ni-relax pa lang ni kay wala pa mi nagpaabot kami sa oras nga alauna mi mataka. Kay kuan pa mi kay alas 12 pa karon. Muna akong trabaho karon kay pulungan niya mga kamaster. Tapos dito na kita. Medyo lisod-lisod nga trabaho ni mga kamaster. Hasta batong dito dapita sumoy ato hapog kayo na ana atos tumoy pangaon kay para ang atop sa balay dili na mahulog ang mga dahon. Nanglan nga lisod-lisod ni nga trabaho kay daghan mga atop nga nanglan nga dili siya mahulgan og kahoy para dili maguba. Una nga madugay-dugayan gini siya human kay medyo lisod na trabaho. Hinay-hinay lang. Yan ang tawad mo saka. Medyo alas 12 pa.